back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy. Kung magiminyo ni Mas Mr. Mang, instant ka ba dato ka? Madam, Wala, daghangay negosyo ng insi ka amang, sulban kita na nimong problema, nabi na sa pinansyal. pero madam, wa ko mahigugman niya. Pato ka ba nagwagog ba, Wala mausurong panahon na. Madam, Ang importante ng panahon na, kwarta. Nagasabot ka takla, kwarta. madam, Sultihan talang ka. Daghangay gusto maging lambigit ng Mr. Mang, Gusto maging minyo niya. Pero pilian kinagbambayang tawhana, pero madam, Swerte ka ay ka nga ikaw may napilian. Mga kung ako pa ikaw, tando na, ay balibad. Go na go, ay go na go. Minyuin na yun siya, o kwarta dayon. unsa? Madato ka na takla, madato ka na. Madam, Ang lakaw. Lakaw na yun balikan si Mr. Mang. Og sanunga siya gusto may tabo. Ina nga oyol kang makigminyo niya. sorry madam, pero no, dili ko. Usa? Uy takla, kasayang sa opportunity. Kung gusto ka madam, ikaw na lang. Sus Ginoo, bayot og amang, malugway kong kabaw, oy! Nung man ako duty din sa bar, pwede ako magawas din Ay, kadlaw naman gidi ayoy. Paabot na lang ko sa kinan na makapauli na ko sa amo. Oy, niya man ang buok nga takla? Noitok mo? Ako bitaw. Og nakitaan di kang nanaogi ka niya ng mong bar. Unsa? Nag-usam ka niya? May gihapit lang kong higala. Ay ko katika. Ngalig babae kang mubuog lupad. Ano no? Unsa? Naka magtrabaho niya, usa? Diha ka na. Hoy! Ha! Ano biyahe, hoy! Magsulti na na! Kisundan ko niya. Pagdali ko. Paspasan ko pang ako paglakaw. Hanggaw! Nagtuog ang kikari ka mangunagan, ha? Misunod gid siya. Pagdagan ko. Hay, hanggaw! May taxi. Parahon ko dayon. Para! Naga! Hay, Juliet! Hay, Juliet! Pagdali, Noy. Padagan natin yung taxi. Fast, Noy! Hanggaw yung tawana. Mayon na nagkarigin kasakay din kong taxi. Pero, nasayod ka siya. Nga tuwagin ko sa bar magtrabaho. Ay, di nga nag-ipanapi ko ni sa amo. Diyos ko. Nianan ko sa amo. Hinayon ko lang pagkapi ang pultahan. Pero dili makamata sila si Mama si Mog Chichian. Ihinay ko sa pagsira. Maayo kay biabot ka na, takla. Ma, nagmata ka pa? Gipaabot na gyud ka. Kay gusto kong makigsulti nimo. Patay. Magsulti ta, takla. Ugma na lang, Ma. Duka na kayo ko. Takla. Anak! Wa na gid sa maminaw. May kitago gyud ni bataan ako. Doon na gyud. Pasensya ka na, Ma. Pero dili mahimong masayod ka sa akong sekreto. Dili ko gusto mabalaka ka na ako. Dili, Mama si Ma. Bye. Bye, Dokyo. Bye. Dokyo, bye. Namata na, bye. Mata na, bye. Bye, Dokyo. Bye! Asa man akong humot nga lalat. Asa? Lalat ay. Simuton kag lubot, be. Be, di ka mata. Bye, Dokyo! Bye! Naslalat! Namisita ni mo! Si lalat gadang tungol.
Na. Baong tungol sa baboy. Gahi ka pamathon, bay. Nagawa ni mo ba oy? Mm. Joke ra di ito. Joke ra. Gahi ka papakawon, God. Ang kadlawon pa manggod. Sige lang, nalimot ka. Manglargatag sa'yo dito, syudad. O lagi. Pero sa'yo pa kayo. Kinahanglan nga sa'yo tamugikan, bay. Kay layo pa tong syudad. Magabihan tagabot itong magdugay tag magikan din eh. Unsa? Magabian? Oh! Di kay magabian tag-abot. Magabihan ba? O lagi. Ya, kung dugay tamugikan din gabian ta? O, sigbalag. Pero kadlawon pa man ron. Kadlawon na niya, apunan siguro ta. Ayun, Ka pa mo kay ko. Ayaw kalimot ba, Dokyo? Tiyalig dito syudad ni mo makita ang babae. Balag gwapa, siksi pag yun. Ug magagusto ni mo. Manguyati siya ko. Muna na, tana na yun. Nakautot ako. Pwede na ko apay nonoy. Let's go. Kaimutan ako ko anang Happy Mart. Aw, tana. Go, let's! Okay. Ay, kadiyot una. Kadiyot una. Nabtan kita day. Nanay Maria Pikat nimo. Namikat nga nangimuta. Ay, may giandam ko pagkaon nga inyong baunot. Oh, gawatan eh. Unsa man ni nay? Ito nang Mang Maria Pikat. Nang Mang Maria Pikat. Unsa man eh? Budbud. Uy, basta butang sa'yo, di ba di ka bungol na Bangas ka. Ang amor man di gyapon ning gitindang budbod gyapon ay. Tuara ba, Dokyo? Tuara ka! Abi. Sige, lakaw na mo. Oh, di yung Kay kabungol. tingalig dito sa syudad. Ikakita ni mo, Dokyo, ang imong amahan. Unsa to nay? Ikakita na ko akong amahan. Kumao. Dako pa din buhi akong mahanay. Mahan mo ba? Di ko tinuod nga. Nalunod sa baw. Mahan mo ba? Di, guro. Kung mo na nay Maria Pikat. Kinsa ako mahan. Nayabag ka, Dokyo. Unsa ko'y umahon ni mo? Gawa man tay kayo taan, gawas aning giugbukan sa atong payag. Naulian ang minong kabungol. Pastilan, oy, tre. Tuara! Nabungunas na Nanay Maria Pikat mo ba? Kaubudbud ay kaubudbud. Ha! Dame tu cosita, dame tu cosita. Okay, kay bay. Mayo na kasakay dayon ta sa ining first trip sa bus paingon syudad. Bitaw. Kadiyot abay nonoy. Oo. Kinsa may mo gisigihag ni mo tan-aw des bintana bay. Ha? Si kaning bahas mo agi man ni sa balay sa akong humot nga lalat. Bas hindi makita na ko siya. Malipay na lang ko anak bay nonoy. Hay! Bay, miyabli ng pultahan sa bahay ni Lalat, bay. Maayo na lang. Kay murag na slow motion ang dagat sa sakyanan. Unya, mabadungog na to ang gisulti nilang bugart o nilalat. Maminaw ta. Bye, Bugart! Bye, Lalat. Lalat ako. Nakikita ni mo, bay, Dokyo? Kung siya nakikita. Nakita ni mo? Oo, di Nakita kay ni mo? nakikita. Naku, Pilit kay nga ngabil na. pilit, di kay Oo. pilit. Pilit kay ba? Lagi. Kayong ngabil ni paghawak ni Bugat ni Lalat. Libang ka, bay, Dokyo? Nila ko. Oo, bay, Dokyo. Kaluoy ni mo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!